Hi kainday. So karon naata karon good morning di ay. So naata karon sa buyog. Naata diri sa buyog then itur ta mo unya diha nakita ninyo diha sa kapayasan ni Engineer Charwin Pikaw katong tag-iya sa solar charot sa Sage Tech. Chadda kayang kapayasan guys, daggo nagbunga, so itor ta mo diha unya. So kaganina naami dadto sa pikas buntod dito sa ilahang payag, nagatod pod mi og kanang lubi nga itanumay tapos durian. So karon nanapod mi diri karon kay magtanaw-tanaw sa mga kapayas kay hapit na ni siya harveston. Gusto mo magkuan, gusto mo magpalit, PM lang mudaan kay para kuan, para magahinan mo pag kanang harvest na. So kana di ay siya pula na siya guys, pula kana kuan tag-ason, basta ako na siya ipakita sa inyo ha unya. Basta tsada kayo diri gyud. Look, grabe ang nature diri kanang, although na may naguba pero mostly kanang tsada pa siya tan-aw. So ito ang tan-aw.